guys, ato ini kadyawon ta. Okay guys, tungod kay wala man ko'y mga video travel karon, so I stay at home only kay ngano gikan bay ako nag xylotronic acid treatment, so ningon akong doktor nga dili daw ko pwede maglaag-laag. So karon stay at home lang sa ako guys. Ang ako kana ring akong intro guys na ato ini kadyawon ta kana Butuanon language gina siya guys na pasabot ato ning ampingan or atin to dapat nating ingatan. Ang pasabot ana sa iya guys, bali ang among lugar, ang Butuan City. Dapat atong ampingan kay ato ni dapat nato ampingan. So, ang Butuanon ato ini kadyawon ta. So karon guys, ang akong topic bali mag-translate lang sa akong mga words from Bisaya to English to Butuanon. Kay abing ninyo guys, karon ang mga millennials diri sa Butuan, dili na gyud sila kahibalo unsaon pag binutuanon. Yes, tinuod gid na siya. Pero ako, since birth, dili na jud ko sa Butuan. Kabalo ko magbinutuanon guys. Kabalo po ko magbinisaya. So, depende na sa akong kaistorya. Kung Butuanon ang akong kaistorya, mutubag po ko sa ila og binutuanon. Kung Bisaya po ang ilang inistoryahan, Bisaya po ang akong itubag. So, balik karon ang atong first word nga Bisaya, akong i-translate into Butuanon is kamot. Kamot guys. Kamot, in English, hand or hands. Ang Butuanon is alima. Alima. Kamot, hand, or in Butuanon is alima. Okay. Ang sunod na ko nga word guys is tiil. Tiil. Tiil, feet, foot, legs. Ano siya? Tiil. So, ang Butuanon ana niya is siki. Siki. Ako na siyang isulat unya guys sa ubos. Tiil, feet, foot, or legs, siki. Siki. Ang ikatulo na ko na word is dalunggan. Dalunggan, ear or ears. Ang Butuanon ana niya guys is talinga. Talinga. Dalunggan, ears, talinga sa Butuanon. Ang sunod guys is ulo. Ulo, head, ulo, head. Ang Butuanon ana niya is o. Just a simple word. One letter word only. O. Na siya. Ulo, Bisaya, English, head, Butuanon is o. Sunod guys, lubot. Lubot. In English, as. Lubot. In English, as. Ang Butuanon is buli. Buli. B-U-L-I. Buli. Ang sunod na ko nga word is nawong. Nawong or dagway. In English, face. Nawong, dagway. In English, face. In Binutuanon is bayho. Bayho. Wala siya guys. Bayho in Binutuanon. Sunod na ko nga word is tutoy. Tutoy.
Totoy. In English, boobs. Boobs, boobs, boobs. In Binutuanon is dodo. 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 Okay. Sunod na ko nga word is pako. Pako. Wings. In English, wings. In Bisaya, pako. In English, wings. Ang Binutuanon, pagikpik. Pagikpik. Layo na kayo guys, di ba? Pagikpik in Binutuanon. Okay. Ang sunod, dughan. Dughan guys, dughan. Lahi sila sa tutoy ha. Dughan. Diri, dughan. Ang English is breast. Ang Binutuanon is dagaha. Dagaha. Muna'y Binutuanon sa dughan. Dagaha. Sunod na ko na word guys is muhilak. Cry. Muhilak. Cry in English. In Binutuanon, motiyaho. Motiyaho. Na siya guys. Next na ko, last two words na ko. Next is babae. Babae, woman, girl, babae, woman. In Binutuanon is daga. Daga. Next, and the last word na ko guys is lalaki. Man, boy. Lalaki, man, or boy. In Binutuanon, usog. Usog. Mauna siya guys ang akong mga words lang karon. Muhatag paghapon ko sa inyo sunod na ko nga vlog or YouTube video about sa translation Bisaya English to Butuanon. So, muhatag ko sa inyo og mga example nga Binutuanon gamit ang atong translation or translated words. Okay. Pero Binutuanon tanan ang akong isulti guys ha. Ang alima ko duwa ka buok. Ang alima ko duwa ka buok. Duwa meaning sa Bisaya ana sa iya guys, duha. Duwa, duha. Duha sa sa Bisaya, duwa sa Butuanon. Ang alima ko duwa ka buok. Okay. Isa pa ka Butuanon words or sentence akong himuon, I will construct. Dalunggan in Butuanon, talinga. Wa kaw kadungog nga duwa ka buok ang talinga mo. Butuanon kaayo na siya guys. So lisod kaayo siya, di ba? Pero kung imo gina siyang istadihan, makahibalo ra gid ka ana guys. So maulang sana ang akong translation words karon nga episode. So hinaut unta nga ganahan mo magtan-aw, i-subscribe ko ninyo, follow para inyo pang matan-aw ang akong sunod nga mga translation sa Binutuanon from Bisaya English to Butuanon. Salamat kaayo guys. Unta ganahan mo sa akong gibuhat or akong sa akong topic karon. Salamat kayo guys. God bless. Muamua, chup chup.